Gikonsidera karon sa Mandawi City LGU ang pagpalit og ekipo og teknolohiya aron maka-convert og makahimo og drinking water gikan sa nagkalain-laing water source sama na lang sa tubig dagat ug uwan. Gamit kuno kini kung dunay mga emerhensiya. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa buhatan sa mayor, unang mihimo og presentasyon ang mga opisyales ning pribadong kumpanya kabahin silang gitanyag sa syudad para sa rapid response nga pwedeng magamit kung dunay mga katalagman. Gitawag nga EWR o Emergency Water Response kung diin makamugna kini og drinking water gikan sa lain-lain nga sources sama sa tubig dagat ug ulan. Tun-an pa sa syudad ang pag-purchase niini aron magamit sa mga kalamidad ug sa ubang higayon nga magkuwang ang supply sa tubig mainom. Nakita man gud sa city ni Mayor Jongke katang nay mga disaster niya ug kuantag evacuation sa eskwelahan. Usa sa major challenge na ang kanang potable water. Sa barangay Cambaro, atubangan sa taga CDRRMO ug Mandawi Senro, gisuwayan ang maong makina. Unang gibutang ang solar panels nga pwede mupagana sa maong machine. Ang tubig gikan sa tabay mo'y gitest una nga mo'y gipaagi sa EWR aron ma-process kini. Gisukod ang total dissolved solids gikan sa tinubdan ug sa na proseso na. Mag-error siya, sir. So, meaning, parat kaayo ang ato ang raw water. Okay, so dili siya makakuha og exact amount sa total dissolved source per ppm. So, because parat siya kaayo. Then the typical systems are, so mainom na to siya mga water filling stations. So, around siya 50 to 150. Agig pagpakita nga luwas kini giinom sa pipila ka mga opisyales ang sample sa tubig. Matod sa kumpanya, daghan ng mga LGUs ang mipalit sa maong ekipo aron magamit sa panahon sa emerhensiya. Kaya manggit sa Mandawi City. Much better nga i-acquire ni sa city. For me lang ha. Pero ila pa man ang studyhan sad. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.